Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha. tulo, Tulo. upat, Upat. lima, Lima. unom, Ano? pito, Pito. walo, Walo. siyam, Siyam. pulo. Mag-ihap ta. Usa hangtod pulo. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Click the like button. Upat. Click Upat. subscribe. Bye-bye. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo.
sa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Uyuan. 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 Tiyo. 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 Angkol. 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 Daya. Oh, magbisaya ta. Kadal lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. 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 Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, Oh, flower for si me. Oh, thank you. Tiyo. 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 Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Bisaya man.
unsa may Bisaya be. Dali man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Apo. Lolo. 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 Kani si Lola. Kani si Lola. Lolo. Lolo. Lola. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kini na kanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Likod dindong, pakapak, papasa tuong, papasawala, magtulog-tulog, papak, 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 papapapapap. Likod dindong, lagay, kiyay sa tuong, kiyay sa wala, magtulog-tulog, kiyay, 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 ala. Likod dindong, lukso sa tuong, lukso sa wala, magtuyog-tuyog, lukso, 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 lukso na. Cha-cha sa tuong, cha-cha sa wala, magtuyog-tuyog, cha-cha, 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 cha-cha na. Hindi ko tinog, katawa, katawa sa tuong, katawa sa wala, magtuyog-tuyog, katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kinikanta gamito nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulo. Mga suhing pulo. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok,
mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. Everything I can do. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Boyog. Buyog. Mommy, everything I can do. Nagkaon ka og candy. Thank you. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ants. Oo, unsa man na sa Bisaya? Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. Buyog. Buyog.
bakukang, bakukang, bakukang. Alibangbang, alibangbang, alibangbang. Hulmigas, alimigas, alimigas, alimigas. Alindanaw, alindanaw, alindanaw. Kabayo, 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 kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi o si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulo, opat, opa, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha.
Usa, Usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, unom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. pulo. Again. Usa, Duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, uno, pito, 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 walo, walo, siyam. siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo, lilo, lalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtanaw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga, di kanan. Mga ginikanan. Nga, di kanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 La. Lola. La. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tiya. Tia. Tiya. Tia. Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya.
Oo, magbisaya ta. Kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. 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 Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tio. Dio. Tio. Dio. Tio. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani si Lolo. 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 Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod tindog, papak, sa tuog, papak sa wala, magtuyog-tuyog, mo, papak, Lingkod tindog, mo, kiyay sa tuog, kiyay sa wala, magtuyog-tuyog, mo, kiyay, ala. Lingkod tindog, lukso sa tuog, lukso sa wala, magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod tindog, mo, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala, magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod tindog, mo, katawa sa tuog, katawa sa wala, magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog.
lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ako kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Bayog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's a
Bakukang. Bakukan. Bakukang. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa Bisaya? Sounds. Oh, unsa man na sa Bisaya? Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tulo, tulo, upat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo,
Siyam. Siyam. Polo. Polo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Maghapta gamit ang bola. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Again. Usa. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Uno. Pito. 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 Walo. Walo. Siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo. Bihalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si, karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtanaw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong.
dudong, dudong. Manang, manang, manay, manay. Ate, Ate. Day, inday, inday. mga apuhan, Apuhan. apuhan, Apuhan. lola, Lola. lola, Lola. lola, La. lola, La. lolo, Lulu. lolo, Lulu. lolo, Lilo. lolo, Lilo. iyaan, Yaan. I, ya, an. Yaan. tiya, Tia. tiya, Tia. ante, Auntie. auntie, Auntie. uyuan, Uyaan. U, yu, an. tiyo, Tiyo. tiyo, Tiyo. uncle, Uncle. uncle, Uncle. Bisaya. oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si mama, Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si papa, Si Papa. pa, pa. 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 Kinsa man ni? Thanos. Si kuya, Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be. Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yaya. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, oo, papak, papak sa tuog, papak sa wala, magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, mo, laway, kiyay sa tuog, kiyay sa wala, magtuyog-tuyog, mo, kiyay, Kiyay, ala. Lingkod, tindog,
Mulukso, lukso sa tuog, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, og mo lukso, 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 lukso da. Lingkod, tindog, og mo cha-cha, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, og mo cha-cha, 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 cha-cha da. Lingkod, tindog, og mo katawa, katawa sa tuog, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, og mo katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. Buyog. Buyog.
bakukang, bakukang, bakukang. Alibangbang, alibangbang, alibangbang. Hulmigas, alimigas, alimigas, alimigas. Alindanaw, alindanaw, alindanaw. Kabayo, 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 kabayo. Okay. Isda, Isda. isda. Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki, Baki. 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 Damang, Damang. damang, Damang. damang. Kuhol, Kulhul. kuhol, Kulhul. kuhol, Kulhul. kuhol. Buyog, Boyog. buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang, It's an ant. bakukang, Bakukan. bakukang, Mommy. bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang, alibangbang, Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ant. Oo, unsa man na sa Bisaya? Alimigas, Alimigas. alimigas, What is this one? alimigas. Alimigas. Alindanaw, Alindanaw. kabayo, kabayo, Kabayo. Kabayo. kabayo, kabayo. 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 Let's do it again. Isda, isda, isda. Baki, baki, baki. Damang, damang, damang. Kuhol, kuhol, kuhol. Buyog, buyog, buyog. Bakukang, bakukang, bakukang. Alibangbang, alibangbang, alibangbang. Hulmigas, alimigas, alimigas, alimigas. Alindanaw, alindanaw, alindanaw. Kabayo, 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 kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tulo, tulog, upat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa,
duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Maghihapta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Maghihapta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo. Again. Usa, Duha, tulo, tulo, upat, apat, lima, lima, unom, uno, pito, pito, ito, walo, walo, siyam. siyam, Unsay pinakaulahi? bihalo, liliw, lalo, Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta.
Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lolo. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye.
Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kini na kanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papapak, papasa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, mo, laway, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay, kiyay, ala. Lingkod tindog, Lukso, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso, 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 lukso da. Lingkod tindog, mo cha-cha, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha, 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 cha-cha da. Lingkod tindog, mo, katawa, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa.
Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ako kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi o si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. Isda. Baki. I'm eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. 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 Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This Bisaya? sounds. Oh, unsa man na sa Bisaya? Uh, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. Alindanaw.
Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam,
Polo. Polo. Again. Usa, Duha. tolo, Tulo. upat, Apat. lima, Lima. unong, Uno. pito, pito, Ito. walo, Walo. siyam. Unsay pinakaulahi? Piano. Piano. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si, karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tiya. Tia. Tiya. Tia. Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. Kuya.
Kuya. Kuya. Kuya. Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tio. Dio. Tio. Dio. Tio. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papak sa tuo, papak sa wala, magtuyog-tuyog, mo, papak, Lingkod on tindog, mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala, magtuyog-tuyog, mo, kiyay, ala. Lingkod, tindog, lukso sa tuo, lukso sa wala, magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod, tindog, mo, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala, magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod, tindog, mo, katawa sa tuo, katawa sa wala, magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso.
mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ko kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Boyog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ant. Oo, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas. alimigas.
Alimigas. What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opa, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opat, lima, lima,
Unom. Omnom. 7. 7. 8. 8. Siyam. Siyam. 10. 10. Maghapta gamit ang bola. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. 5. 5. Unom. Omnom. 7. 7. 8. 8. Siyam. Siyam. 10. 10. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. 5. 5. Unom. Omnom. 7. 7. 8. 8. Siyam. Siyam. 10. 10. Again. Usa. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. 5. 5. Unom. Uno. 7. 7. Ito. 8. Walo. Siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo. Lalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. Lola.
Lola. Lola. Lola. La. Lola. La. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. Lilo. Lolo. Lilo. Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadal lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalog magbisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, o papapak, papasa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, papak, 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 papapapapa. Lingkod on tindog, o mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, kiyay ala. Lingkod tindog, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, lukso da. Lingkod tindog, o mo, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, cha-cha
차차차차다 Indigo, tindog, umo, katawa sa tuo, katawa sa wala, matuyog, umo, katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ako kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. Alindanaw.
Now, Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda, Isda. isda. Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Bayog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This Bisaya? sounds. Oh, unsa man na sa Bisaya? Uh, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi o si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo, polo,
Usab na pod ha. Usa, Usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Maghihapta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Maghihapta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo. Again. Usa, Duha, tulo, tulo, upat, apat, lima, lima, unom, uno, pito, pito, ito, walo, walo, siyam. siyam, Unsay pinakaulahi? biyalo, lalo, Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si, karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya.
Mga ginikanan. Mga tikanan. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mama. Mama. Ma. Mama. Ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 La. Lola. La. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. Lilo. Lolo. Lilo. Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta.
Ako si Mama Amor, ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, o papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, o mo, kiay, kiay sa tuo, kiay sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, kiay, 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 ala. Lingkod tindog, o Lukso, lukso sa tuog, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, lukso, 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 lukso da. Lingkod tindog, o mo, cha-cha, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, cha-cha, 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 cha-cha da. Lingkod tindog, o mo, katawa, katawa sa tuog, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod tindog. Lingkod tindog. Wala tuo. Wala tuo. Mutuyok mukiay. Mutuyok mukiay. Mutuyok mulukso. Mutuyok mulukso. Mutuyok muchacha. Mutuyok muchacha. Mutuyok mukatawa. Mutuyok mukatawa. Lingkod tindog. Lingkod tindog. Wala tuo. Wala tuo. Mutuyok mukiay. Mutuyok mukiay. Mutuyok mulukso. Mutuyok mulukso. Mutuyok muchacha. Mutuyok muchacha. Mutuyok mukatawa. Mutuyok mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ako kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor.
Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Boyog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Thank you. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa That Bisaya? sounds. Oo, unsa man na sa Bisaya? Uh, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye!
Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta. Usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Again. Usa, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, uno, pito, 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 walo, walo, siyam. siyam, Unsay pinakaulahi? bihalo, liliw, lalo, Polo. Ay, nalang ning bataan. Kam. Si karong
Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Saya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya?
si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani Bisaya man. Unsa may Bisaya be. Lahi man to karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola. Kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kini na kanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papapak, papasado papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, papapapapapapapa. Lingkod on tindog, mo, kiyay sa doon, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay ala. Lingkod, tindog, lukso sa tuog, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod, tindog, mo, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod, tindog, mo, katawa sa tuog, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo.
Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o prebala ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. Isda. Baki. I'm eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. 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 Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This Bisaya? sounds. Oo, unsa man na sa Bisaya? Uh, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol.
Kohol. Kohol. Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito,
Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Again. Usa. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Uno. Pito. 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 Walo. Walo. Siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo. Lalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 La. Lola. La. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tiya. Tia. Tiya. Tia. Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Tiyo.
Angkol. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadal lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. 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 Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tio. Dio. Tio. Dio. Tio. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Bisaya man. Apus. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Apus. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Likod on tindog, papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Likod on tindog, mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay ala. Lingkod, tindog, lukso sa tuog, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod, tindog, mo, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Likod, tindog, mo, katawa sa tuog, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong.
mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o prebala ko kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. Isda. Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol.
Buyog. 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 Mommy, I eating a candy. Nagkaon-kaog candy. Kani siya, unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa Bisaya? Ants. Oh, unsa man na sa Bisaya? Alimigas. Alimigas. What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo. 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 Let's do it again. Isda. Isda. Baki. Baki. Damang. Damang. Kuhol. Buyog. Bakukang. Alibangbang. Hulmigas. Alimigas. Alindanaw. Kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibara ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tolo, tulog, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, duha, duha, tolo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo. Usab na pod ha. Usa, duha, tolo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo. Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, duha, tolo, upat,
Upat. 5, 5. 6, Omnom. 7, 7. 8, 8. Siyam, Siyam. 10. 10. Usab na pod ha. Usa, Usa. duha, Duha. tulo, Tulo. upat, Upat. 5, 5. 6, Omnom. 7, 7. 8, 8. siyam, Siyam. 10. 10. Maghapta gamit ang bola. Usa, Usa. duha, Duha. tulo, Tulo. upat, Upat. 5, 5. 6, Omnom. 7, 7. 8, 8. siyam, Siyam. 10. 10. Usab na pod ha. Usa, Usa. duha, Duha. tulo, Tulo. upat, Upat. 5, 5. 6, Omnom. 7, 7. 8, 8. siyam, Siyam. 10. 10. Again. Usa, Duha. tulo, Tulo. upat, Upat. 5, 5. 6, Unong. 7, 7, Ito. 8, Walo. siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo. Lalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtanaw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon.
Kuya. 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 Manong, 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 manoy, manoy, manoy. Dodong, dodong, dodong. Manang, manang, manay, manay. Ate. Ate. Ati. Day, inday, inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 La. Lola. La. Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I, ya, an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U, yu, an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Pa. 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 Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Apus. Bisaya man. Apus. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Apus. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Mama, I know. Bravo. This. Yaya. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Likod on tindog, o papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, o mo, papak, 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 papak. Likod on tindog, o mo, kiay sa tuo, kiay sa wala.
magtuyog-tuyog mo. Kiyay, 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 ala. Lingkod, tinog, lukso, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog mo. Lukso, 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 lukso da. Lingkod, tinog, cha-cha, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog mo. Cha-cha, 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 cha-cha da. Lingkod, tinog, katawa, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog mo. Katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kuhol.
Kohol. Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. I'm eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kohol. Kulhul. Kohol. Kulhul. Kohol. Kulhul. Kohol. Buyog. Boyog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ants. Oh, unsa man na sa Bisaya? Uh, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kohol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo,
Siyam. Siyam. Pulo. Mag-ihapta, usa hangtod pulo. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Mag-ihapta gamit atong mga tudlo. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Mag-ihapta gamit ang bola. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Pulo. Pulo. Again. Usa. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Uno. Pito. Pito. Ito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo. Lalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtanaw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor.
Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 La. Lola. La. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. Lilo. Lolo. Lilo. Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Apus. Bisaya man. Apus. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Apus. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lolo. si Lolo. Lolo. Lola. Mama, I know. Bravo. This is Yaya. Lola.
If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paybala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalog magbisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papak, sa tuog, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, Lingkod on tindog, mo, kiyay sa tuog, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay, ala. Lingkod tindog, lukso sa tuog, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod tindog, mo, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod tindog, mo, katawa sa tuog, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa.
Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ako kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi o si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. Isda. Baki. I'm eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. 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 Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa Bisaya? Ants. Oo, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. Alindanaw.
Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tolo, tulo, upat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam,
Polo. Polo. Again. Usa, Duha. tulo, Tulo. upat, Apat. lima, Lima. unong, Uno. pito, pito, Ito. walo, Walo. siyam. Unsay pinakaulahi? Piano. Piano. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si, karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tiya. Tia. Tiya. Tia. Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Pa. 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 Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya.
Kuya. Kuya. Kuya. Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tio. Dio. Tio. Dio. Tio. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Bisaya man. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya, Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay ala. Lingkod tindog, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod tindog, mo, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod tindog, mo, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso.
Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ko kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Bayog. Buyog. Mommy, I eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa Bisaya? Ants. Oo, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas. alimigas.
Alimigas. What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulog, upat, opa, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulog, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulog, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulog, upat, opat, lima, lima,
Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Maghapta gamit ang bola. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Usab na pod ha. Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Omnom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Again. Usa. Duha. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Lima. Lima. Unom. Uno. Pito. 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 Walo. Walo. Siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Bihalo. Lalo. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. Lola.
Lola. Lola. Lola. Lola. Lola. Lola. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadal lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This is Yaya. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, o papak, papak sa tuo, papak sa wala, magtuyog-tuyog, o mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, o mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala, magtuyog-tuyog, o mo, kiyay ala. Lingkod tindog, Mulukso, lukso sa tuog, lukso sa wala, magtuyog-tuyog, og mo, lukso da. Lingkod tindog, og mo, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala, magtuyog-tuyog, og mo, cha-cha
차차차차다 인디고 진독 오모 katawa sa too katawa sa wala magtuyok omo katawa ha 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 la Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. Alindanaw.
now. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda, Is that? isda. Baki. I'm eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Boyog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ant. Oo, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi o si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tolo, tulog, opat, opa, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta. Usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tolo, tulog, upat, opa, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo, polo,
Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Maghihapta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Maghihapta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, polo. polo. Again. Usa, Duha, tulo, tulo, upat, apat, lima, lima, unom, uno, pito, pito, ito, walo, walo, siyam. siyam, Unsay pinakaulahi? bihalo, lalo, Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Si karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya.
Mga ginikanan. Mga tikanan. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mama. Mama. Ma. Mama. Ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Tapos. Bisaya man. Tapos. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This is Yaya. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta.
Ako si Mama Amor, ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay ala. Lingkod tindog, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod tindog, mo, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod tindog, mo, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o pabala ko kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Saya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor.
Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. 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 Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Bayog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Thank you. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ant. Oo, unsa man na sa Bisaya? Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye!
Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tolo, tulo, opat, opat, lima, lima, onom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta. Usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo. Again. Usa, Duha, tolo, tulo, upat, opat, lima, lima, onom, uno, pito, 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 walo, walo, siyam. siyam, Unsay pinakaulahi? bihalo, iliw, lalo, Polo. Ay, nalang ning bataan. Kam. Si karong
have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mga ginikanan. Nga. Tikanan. Mama. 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 Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 La. Lola. La. Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. Lilo. Lolo. Lilo. Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tia. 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 Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa. Si Papa. Papa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya?
si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani Bisaya man. Unsa may Bisaya be. Lahi man to karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya kinsa man ni siya Thanos? Lolo. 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 Kani si Lola. Kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kini na kanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, mo, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay ala. Lingkod tindog, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod tindog, mo, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod tindog, mo, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo.
Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. Isda. Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Boyog. Buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa Bisaya? Ants. Oh, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Alibangbang. Alibangbang. Hulmigas. Alimigas.
alimigas, alimigas. Alindanaw, alindanaw, alindanaw. Kabayo, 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 kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paybala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Duha, tulo, tulo, upat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta. Usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, opa, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit ang bola. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, opat, lima, lima,
Unom. Unom. Pito. Pito. Walo. Walo. Siyam. Siyam. Polo. Polo. Again. Usa. Duha. Tulo. Tulong. Upat. Apat. Lima. Lima. Unom. Unong. Pito. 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 Walo. Walo. Siyam. Siyam. Unsay pinakaulahi? Piano. Piano. Polo. Ay, nalang ning bataan. Come. Karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mga ginikanan. Mga tikanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day. Inday. Inday. Mga apuhan. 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 Lola. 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 Lolo. Lulu. Lolo. Lulu. Lolo. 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 Iyaan. Yaan. I-ya-an. Yaan. Tiya. Tia. Tiya. Tia. Ante. Auntie. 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 Uyuan. Uyaan. U-yu-an. Tiyo. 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 Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si Mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si Papa.
Papa. Papa. Papa. Kinsa man ni? Thanos. Si Kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si Ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tio. Dio. Tio. Dio. Tio. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Bisaya man. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Tapos. Lolo. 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 Kani si Lola, kani si Lola. Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This. Yeah. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kininakanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Lingkod on tindog, papak, papak sa tuog, papak sa wala, magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Lingkod on tindog, mo, bagay, kiyay sa tuog, kiyay sa wala, magtuyog-tuyog, mo, kiyay, Kiyay, ala. Lingkod, tindog, Lukso, lukso sa tuog, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod, tindog, mo, cha-cha sa tuog, cha-cha sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, cha-cha da. Lingkod, tindog, mo, katawa sa tuog, katawa sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, katawa, ha la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo.
Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Okay. Isda. Isda. Baki. Eating a candy. Nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Kulhul. Kuhol. Buyog. Bayog. Buyog. Mommy, I eating a candy. Nagkaon ka og candy. Thank you. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang. It's an ant. Bakukang. Bakukan. Bakukang. Mommy. Bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang.
Alibangbang. Alibangbang. Alibangbang. Alibangbang. Kani unsa man ni siya sa Bisaya? Sounds. Oo, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas. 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 What is this one? Alimigas. Alimigas. Alindanaw. Alindanaw. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Let's do it again. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. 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 Alindanaw. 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 Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Kabayo, kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Pag-ihap sa mga numero. Sa, Tuha, tulo, tulog, upat, opa, lima, lima, unom, ano, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. Mag-ihap ta, usa hangtod pulo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Mag-ihap ta gamit atong mga tudlo. Usa, usa, duha, tuha, tulo, tulog, upat, opat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa,
duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo, polo, Maghapta gamit ang bola. usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo, Usab na pod ha. Usa, usa, duha, duha, tulo, tulo, upat, upat, lima, lima, unom, omnom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, pulo. polo. Again. Usa, Duha, tulo, tulo, upat, apat, lima, lima, unom, uno, pito, pito, ito, walo, walo, siyam. siyam, Unsay pinakaulahi? biyalo, liliw, lalo, Polo. Ay, nalang ning bataan ni. Come. Si karong. Now you have lipstick. Now you have lipstick. See? You have lipstick. Salamat sa pagtan-aw. Ini ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug pahibal ako kung unsa inyong gustong hisgutan sa sunod na video. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Bisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo magbisaya? Tara na, magtuon ta. Magtuon ta bahin sa pamilya. Say, pamilya. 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 Pa-mil-ya. Pamilya. Mga ginikanan. Nga. Di kanan. Mga ginikanan. Nga. Di kanan. Mama. Mama. Ma-ma. Mama. Ma-ma. Mama. Papa. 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 Mga anak. Mga anak. Mga anak. Mga anak. Magigsuon. Magigsuon. Kuya. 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 Manong. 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 Manoy. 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 Dodong. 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 Manang. Manang. Manay. Manay. Ate. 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 Day.
Inday, Inday. Mga apuhan, Apuhan. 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 Lola, Lola. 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 Lola, La. lola. La. Lolo, Lulu. lolo. Lulu. Lolo, Lilo. lolo. Lilo. Iyaan, Yaan. I-ya-an. Yaan. tiya, Tia. tiya. Tia. Ante, Auntie. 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 Uyuan, Uyaan. U-yu-an. tiyo, Tiyo. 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 Uncle, Uncle. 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 Bisaya. Oh, magbisaya ta. Kadali lang, kadali lang. Kinsa man ni? Si mama. Si Mama. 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 Kinsa man ni? Daddy. Si papa. Si Papa. Papa. Pa. Pa. Kinsa man ni? Thanos. Si kuya. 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 Kani, kinsa man ni? Kinsa ni? Angela. Si ate. Ate Angela. Kani, kinsa man ni? Si Tia. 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 Kani, si Tiyo. Dio. Tiyo. Dio. Tiyo. Kani, kinsa man ni siya? Si Papa. Lola. Lula. Lola. Lula. Kani, Apus. Bisaya man. Apus. Unsa may Bisaya be? Lahi man to, karon magtuon man tag Bisaya. Kani siya, kinsa man ni siya Thanos? Apus. Lolo. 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 Kani si Lola, kani Lola. si Lolo. Lolo. Lola. Lolo. Mama, I know. Bravo. This is Yaya. Lola. If you like my videos, click subscribe. Bye! Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Salamat! Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Ako si Mama Amor ug karong adlaw magtuon ta sa kanta na Lingkod Tindog. Ang kini na kanta gipasikat kini sa huni-huni. Makita kini nimo sa YouTube. Likod on tindog, papak, papak sa tuo, papak sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, papak, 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 papak. Likod on tindog, mo, lagay, kiyay sa tuo, kiyay sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, kiyay, kiyay, ala. Lingkod, tindog, Mulukso, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyog-tuyog, mo, lukso da. Lingkod, tindog, mo, cha-cha,
cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyok-tuyok, mo cha-cha, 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 cha-cha da. Hindi ko tinog, mo katawa, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyok-tuyok, mo katawa, ha ha, ha ha, ha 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 la. Kining kanta gamiton nato karon sa pagpasabot sa mga suhing pulong. Mga suhing pulong. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Lingkod, tindog. Lingkod, tindog. Wala, tuo. Wala, tuo. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mukiay. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, mulukso. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, muchacha. Mutuyok, mukatawa. Mutuyok, mukatawa. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video o paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Bisaya isda. Isda. I learning Bisaya. Oo, Bisaya. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini akong mga anak, si Gigi ug si Thanos. Gusto ba nimo makabalo mag-Bisaya? Tara na, magtuon ta. Magsugod ta sa pag-ila sa mga ngalan sa hayop ug mga insekto. Isda. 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 Baki. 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 Damang. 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 Kuhol. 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 Buyog. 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 Bakukang. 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 Alibangbang. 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 Hulmigas. Alimigas. Alimigas.
alimigas, alimigas. Alindanaw, alindanaw, alindanaw. Kabayo, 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 kabayo. Okay. Isda, Isda. isda. Baki, Eating a candy. nagkaon ka candy. Kani unsa man ni siya? Baki, Baki. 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 Damang, Damang. damang, Damang. damang. Kuhol, Kulhul. kuhol, Kulhul. kuhol, Kulhul. kuhol. Buyog, Boyog. buyog. Mommy, I'm eating a candy. Nagkaon ka og candy. Candy. Kani siya unsa man ni siya? Bakukang, It's an ant. bakukang, Bakukan. bakukang, Mommy. bakukang. Kani buyog, kani bakukang. Kani unsa man ni? Alibangbang, alibangbang, Alibangbang. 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 Kani unsa man ni siya sa This is Bisaya? ants. Oh, unsa man na sa Bisaya? Ah, Alimigas, alimigas. alimigas, What is this one? alimigas. Alimigas. Alindanaw, Alindanaw. kabayo, kabayo, Kabayo. Kabayo. kabayo, kabayo. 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 Let's do it again. Isda, isda, isda. Baki, baki, baki. Damang, damang, damang. Kuhol, kuhol, kuhol. Buyog, buyog, buyog. Bakukang, bakukang, bakukang. Alibangbang, alibangbang, alibangbang. Hulmigas, alimigas, alimigas, alimigas. Alindanaw, alindanaw, alindanaw. Kabayo, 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 kabayo. Salamat sa pagtanaw. Ingni ko kung unsa inyong nagustuhan sa video ug paibala ko kung unsay inyong gustong hisgutan sa sunod. Suportahin mi pinagi sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe. If you like my videos, click subscribe. Bye! Maayong adlaw. Welcome sa Binisaya kauban si Mama Amor. Kini ako